guys, mayong buntag sa inyong tanan guys. At nanaputaron diri sa kuan guys, poblasyon guys. Kay magbayad na po taong kurinti guys. Magbayad na po kurinti guys. At poblasyon guys. Bayad na kurinti guys. Wala pa man ang kuan guys. Tailor guys. Kuan sa tani guys. Tindog sa kabili sa gawas guys.